Oh, oh. Napog ka diri kay manaway, napog ka. Di. Sige. Ngadto ko diri kay nako ingon nimo. Concern lang ko sa imuha ba sitwasyon karon. Sir, pahala rin manaway ka. Awan katama ko tay. Sa may concern nimo. Kanang masawayan mo permintian na imong uyab na nimo? Uyab yun na nimo? Tahan na, kapila na ako nag-iingon sa imo. Ako ginang uyab no. Concern lang ko pre kay dapat ka na imong uyab. Di ba anak ko nga sumingay pa man na. Hoy pa naka-graduate no. Ay, wala pa ka-graduate, bro. Di na ni senior hayoy. Pag si Kanyar College na ni siya. Pre, mo na problema mo na maalaan mo perminti nga mag-ama kay wala man na nimo gipa eskwela. Bisa naka-graduate lang, bisa ipa-graduate ang nimo college. Una. Naunsa naman ang taon ka, pre. Liba na kay ka ba? Di na niya kailangan mo eskwela kay vlogger na siya. Wow. Na, kumpiyansa kayo ka pre. Unya kung tayo mawala ng vlogging. Mawa ang vlogging. Mawa ang vlogging. Oh, waka balon ng simbaton. Mo na pahuman na ginang eskwela. Ani mo na pre, pag mawala ang vlog, mawala imong kwarta. Mawala ko yung kwarta. Mangita naglain nga mabuhi sa iya ha. Ah, susamtang na pa ko'y kwarta. Huwag na pa'y panahon, pa-eskwilahon ako siya. Pagagita pahuman na para pag makitag trabaho, bahalag mawala ang vlog. Tama ka. Katrabaho mo. Tama ka pa rin, Ray. Nagani, niabot ko ng tambagan ko nimo. Sige na pre, Ako karon sa na. pa-eskwilahon. Karon na, nauna, Ako action nila. Tawgi. Ako ay pa-enroll. Pa-enroll na. Okay. Go. Uy, Tew. Ano man? Asa man ka? Ato ko, mag-shoot ko reels kaya wala ko i-upload. Mag-shoot ka pang... Mag-shoot ka pang reels? Oh, Ayaw. Dili na importante ng pag-reels karon. kung sa'y di importante nga, anhi man ta nagkakwarta. Ay, dali sa grabe. Ano man Si parining tambag sa ako, ah. Isa man be? Kanang pa-eskwilahon daw, tika. Na, nabusyang na. Niunda nga ni kong skwela na kay nakaibaw ko nga. Makakwarta ko aning social media. Di man Saan guti. ka? Huna-huna ate, huna-huna ag Ah, maayo. bahala ko. Basta kaya huna-huna, makakwarta ko social media. Maura na. Dili paminaw sa sakuaw na hunaa sa makadaghan ha. Ingon sila grade 12 pa ka. Unsan may year nimo ni undang ka? Kuan, second year. Unsan may course nimo? Nutrition and dietetics. Mao gyud na no ato na ipatiwas nimo kay bata pa ka. Di lagi ko. Tanawa o. Naka-afford na ko guest dire. Basid manggudti pang samantala ra ni ba? Huna-huna ah. Pangwartaan na ko skwilahan. Dili okay ra na. Kay na pa man tay kwarta. Sos, nabalagi kay kwarta karon. Enjak mo skwila ko. Perting gastuha, mahubas na. Dili okay na lagi na. Minawa ko kay, what if nay mo angay na o dito? Sugot ka. Nagana baby boys dito. Pakit-cute jud ko. Classmate nimo makaangay sa imo. Oh. Di okay ra na importante makahuman ka. Tanawa ko. Nakahuman ko, degree holder ko. Mo di ko mahadlo ko mawala ng social media. Kay pwede mo ko makatrabaho. Hindi ko gusto mo skwila. Ay sus, wala kay mahimo kaya ako mo gasto eh. Pa-enroll na tika. Di lagi ko. Boss. Boss na kay buloy na dala sugbaon. Kailangan ko na maligag isda boss na masero raman ko. Miski na si baby girl mo lisod ka sakyan. Ug ingon aning na mo masayo. Sige na boss. Pato din mo anak boss. Yan na. Asa mo kayong tanaw? Wala boss eh. Nagtanaw ako sa mga anak boss. Kay margliwat kasi yung mama boss. Masayro jud ka? Hindi ka pa masayro mga boss. Ano na ba ilaing mo to diri nga masulod boss? Hindi ako ra. O sige na ako na una mo sakay ha. Sabi isa pagdalos-dalos be. Pang-enrollon makakuni mo. Di tama to imong gisulti nga ang kwarta nasa social media. Ayaw nag-eskwela. Mag-vlog ra ta. Okay na gasto ka ng eskwela tara. Gasto ka ng eskwela kwarta tara mag-vlog na ta. Tara. Boss, sakyan ang mga anak ba? Pasakya mong anak, pamaligyan isda rito ah. Stricto, juga na yung papa. Ay, ito ba ka? Ayo boss, ayo boss, ayo boss.